Yo, what's up mga kapobre, magandang umaga at maayong buntag sa inyong lahat. So ito ang aming ilaw ngayon mga kapobre, oh. Hindi na siya nakapag-charge sa hapon kasi wala masyadong init sa amin dito. Ang solar di masyado nakapag kuha ng kuryente. So ngayon mga kapobre, magsaing tayo ng hindi tubig kasi maliligo ang aking bugoy. Yo, okay mga guys, mga wasgay, mga kapobre. Init na tayo ng tubig. Pero di pa siya kumulo kasi bago-bago ko pa sinaing. So ngayon mga kapobre at mga kawasgay diyan, mag-give na ko ng tubig mga kawasgay ug mga kapobre. Mga kapobre niya, wasgay pa. Patay tadi ha. Sige. Mo adto sa ako ha kay kamu lang diri. Kita na taon niya. Sige. Kung muna ako magligawas. So mga adto na tamo sa tubig mga kawas guys. Mao ni among lugar diri mga kawas gayo. Okay guys, nakatapos na tayo pag sagob ug pag-igib ng tubig. So ngayon nandito na tayo sa ating balay o sa bahay. Kubo o gamay nga balay. Order kan jili kinai. Kinai, may ihawan nila ha atrom gyapon karbon kuha. Ito ihawan gyud kay brato ra. So mainit sa ta guys ha. Ako'y kape diri guys. Silong papa dong. Makita mahimo ni dong. Pas hindi papa utang. Maning hipos among kuan mga wasgay. Mga kawasgay ug mga guys. Sana mga kawasgay ay. Kadapyo. Kada sweldo nimo kadapyo 1,000 yan kuha sa imong kuan. Utang. 1,000? Lagi Yang tubo to. sa gatos. Sunod na. Asa man ang kuan di? Aman. Relax. Nagkig pamanday siguro ni. Ay, ito ko ano? Kabinit. Lah, suko na mong bata wasgay. Yaw-yaw na siya oh. Suko siya nganong dugay kuno kayong pagkaon. Yaw-yaw ng bata. Bra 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 bra. Anda man imong kanang kadapyo. Yun, anda man kanon. Bla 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 bla. Dong away ang bata dong. Nawat. Wat. Nyawa yan ano siya. La. Kapasa to imong imot i-vlog mo. Hindi na Dong. magkana yung vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Hindi na magkana masumpay-sumpay yung vlog. Hindi na magkana masumpay-sumpay. Lagi. Basa to. Di mo kuha na yun. Panang ka eh. Hindi mo ko kape eh.
May pato sa una dong. Okay, manghatag mo ko dong. Okay, manghatag mo ko. Mainita na tong tiyan ba? Kuan ba? Bukas mo dong. Whoops! So what's up mga wasgay? Wasgay. Oy, init na ni. Anda man lagi mong kaliro? Magandang tagparalong aga ni mga wasgay. Mao na siya mga kawasgay. Atong kaldero. Oh, mao ni. Oh, asa man atong sudlan ani ano mo dito? Sudlan, masudlan. Wala na? Pawong ba? Ano gani? Aminan ka Bobby, ako na yung mong sabaw dito. Pero tilain sudlan na, plato. Sara. Ano naman daw? Sa Sa wa gila ay maabot na to. sagot eh. Antos lang niining quarantine kay nag-upgrade si COVID-19. May Delta variant og duna pay landa. Nagikan sa Piro ug India. Naghana usab ang mga baksin, may Moderna, Sputnik ug Johnson. Ay yang mo dong. Novak ug AstraZeneca. Pikas tadi ko Mga review. bakon na. Ha? Pikas na kan tadi. Ano man? Yang mo. Sayaw mo ko na siya ko. Utak mo ni ngare. Bye. This hard. Ugma wala tayong bugas. Tanig. Utang punta ni. Ano aram lang kinabuhi mga kapobre o mga kawasgay. Utang, wa ta magsalig sa tusildo, nagsalig ta sa tong utang. Kudapyo wala din yung may magasi kudapyo. Samsan siya eh. Kagan ka nang tao, iligo na ba ng dudong? May hugas. Oh, may tubig gani ha. May tubig. Hindi yung tubig sa balde dyan. Yes, balde. Oh, may magasi. Uy! So maglungag sa ta mga kawasgay nga mga kapobre. So ani. Dong. Dong. Tubag dong. Nahu. Okay, naglungag na ta mga kawasgay. So karon mga kawasgay atong bata. Tiwas nagpainit mga kawasgay, ang bata di managad. Dong. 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 Dudung. Dudung. Busy siyang duaan. So, magligo sa misa mong bibi mga kapobreng wise guys. Ligo sa rin. Kita taon niya mga kawasgay. Di lang nato bidyuhan kay
Ubor bang bibi. Kasi makita niyang kuan. Pitoy masig kuan na sa YouTube. Dila sa nato apilon. Bahalag di na ta monetize. Tuman gyapon tas protocol sa YouTube. Protocol is COVID tuman sa ta. Okay guys, so manamig ligo sa mong bata guys. Press ko na kayo guys. Ha? Oh, kaon na siya guys oh. Kaon guys. Oh. Mao ni siya mga kawas gay nga mga kapobre. Mao ni siya ang bata nga anak sa pobreng hotel. Ano marami? Ambaktin ba? Saan? Ano na ambaktin mo duko-duko ng maglakaw? Wow, Ano man? ambot. Iyo mo kay baboy. Tawag siya kaya mama baboy. No, ano buktot eh. Ha? Pinas buktot. Yung mama kay baktin. Biik. Pa, wala may gatas po. Hindi na may mga utang dito po. Hindi ko makikutang dito po. Yan na lang ma-impas yung utang. Bila naman yung utang? 2,000? Kuha, ano 2,000 pila yun? Hoy! Soy, bas ba? 4,000 das ATM. Bila na naman yung mga ano ay? Ay, nang natay kapit pansit dodo. Ako ginabay yung baba ni mo dong! Hilig din sa susud sa mga baba oy. Itong Bix, susud dito rin sa baba. Ika ba? Gawan! Sige na, dali na, mama. Pilopyo. Ano ito ba? Ito ba mo na mo dili? Hinahinay nga to ko. Dapat tanaw dito barangay. Hapit dito. Mutana nga to. Unsang adlaw nga minais. Nawat man lagi minais. Unsang adlaw. Dahil kung maka-immunize, ang istigol sa mga hindi ka ang istiro ito lang na naka-asbor pa immunize. Okay guys. Magkawasong tubig guys kay maligo na ta guys. Ay maminaw sa kung kuan guys balita kay saan ang kurasa no? Ha? Alas 6. Iya mo rin, kamo ko na piyo kami. Tubig gili o, ibon sa kabo. Minatag Sige na. apay. Minaw basi mo copyright ko guys. So na kuan ay guys kanang happy ng birthday sa kong bata guys. Wag yung mahimo guys mag kuan lami. Magpansit ni. O magsubag buwad ug utan. Okay na. Ya na mi cake diri guys. Cake nga special. Kit ano na ninyo diha unya pohon diha. Save sa budget paghimo na galingong cake. So maura ni atong vlog ron mga guys kay vlog lang yapon ta bisag na demonetize atong channel. Saon man nga wa man maabot ako ang pin mga guys. So dili na taman mga guys ug may buntag ninyong tanan. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe ha. I-hit ang notification bell, i-select ang all para update. Bye bye, God bless.